Biblia, Brad Adam, sa Roma 2:11 nagingon, kay ang Dios walay pinalabi. Pero diri sa Amos 3:1 ug 2 nagingon, katawhan sa Israel, pamatia kining mensahe nga gisulti sa Ginoo, bahin kaninyo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, kamo lamang akong gipili. Akong pangutanan ni Brad Adam, ang Dios ngano man ningon ang Dios, Brad, na wala man ka siya pinalabi, pero naman siya pinili, Brad. Paliho ko nung ipatinaw, Brad Adam. Okay, salamat Brother Rick, no, sa imong maayo ang pangutana. O sakto ka nga kini ang nindot nga pangutana, no? Nga unsa man ang Ginoo nga wa man kay pinalabi pero na may pinili. Kay katong katawhan sa Ginoo mga kaigsunan nga gitawag og the chosen people of God, the Israelites, no? Ngano man mga kaigsunan nga ang Israel ra man pod magipili sa Ginoo nga matud pa the chosen people of God. Kung atong basahon ang balaang kasulatan og basahon usab ang kasaysayan mga kaigsunan nga ang Israel lamang during the time, no, during their time nga 2000 before Christ, 2000 BC, nga ang tanan nga mga nasod gawas sa Israel mga kaigsunan maoray nagtuo nga usa lamang ang Dios, bugtong Dios. Mao nang gitawag og monotheism. There is but one God. Pero ang mga silingan nga mga nasod ug ang tanan nga mga lain-laing mga nasod mga kaigsunan perting daghanag mga Dios, gitawag og Dios. Busa gipili sa Ginoo kining maong nasod sa Israel gumikan silang pagtuo sa Dios nga usa lamang og tinuod ang ilang pagtuo. Mao na nga gihimo sila og gikuan sila, no, gipili sila sa Ginoo nga the chosen people of God. Mao na nga kining nahipati kana diha sa mga huna-huna sa mga Israelitas mga kaigsunan. Sila lamang gayud ang pinili. Og matud pa diri sa Exodus kapitulo 19 bersikulo 5, kung magmasinugtanon kamo kanako ug magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. See? Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan ug ako ang pinili ug kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari, usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelitas. Sa ato pa mga kaigsunan diya sa pagpili sa Ginoo ngadto sa mga Israelitas, iyag yung klaro, no, nga kung kamo mapabilin sa akong mga sugo, mga pagtulunan sa Ginoo, kamo mahimo ko nga mga katawhan pinili sa Ginoo. Pero kadugayan, brother, bisan pag unsaon sa kuan sa Ginoo, no, kini ang pagpasabot sa Ginoo mo kuan gining tao, mo tipas gining tao. Nagingon nga gahi gyud ulo ning mga tao, no, kay bisan pagipakitaan sa Ginoo og daghang mga milagro pinaagi ni Moises sa dihang gipagawa sila sa yuta sa Ehiptohanon mga kaigsunan aron mahimo sila nga libre nga katawhan. Pero naagi hapon, no, ang pagkagahig ulo na kahibaw og nakita sila sa mga milagro nga gihimo sa Ginoo nga siya ang Dios nga magagahom sa tanan ug siya lamang ang bugtong nga makahimo og mga milagro. Apan taud-taod moampo na og laeng Dios mga kaigsunan. So mana nga bisan tuod sila pinili, brother, apan gumikan sa ilang kagahig ulo, magkuan sila, magampo nag mga Dios mo na nga gani giingon diha sa Osyas nga gipili ko unta kining maong katawhan sa Israel, apan karon dili ko na sila himuon kong akong katawhan. Mao na nga kining gisultihan ni sa Ginoo si Osyas, no, kining usa ka kuan, usa ka kini ang propeta diri sa Osyas kapitulo 1 bersikulo 9 nga tusunahan mga kaigsunan.
Ug mingon ang Ginoo nganli siyag dili akong katawhan. Kay ang katawhan sa Israel dili na akong katawhan ug ako dili na ilang Dios. Suko kay ang Ginoo mga kaigsunan nga sila untay mga chosen people of God apan nganli na sila nga dili akong katawhan. Kay ang katawhan sa Israel dili na akong katawhan ug ako dili na ilang Dios. Kay ano man mga kaigsunan, tinuod na nga pinili sila sa Dios. Sa sinugdanan, gumikan lagi kay sa tibok katawhan mga kaigsunan sa tibok kalibutan, usaray sila ra no ang nagila nga usa lamang ang Dios. Apan kadugayan na niya mga kaigsunan, wa na silang puyo ni ana no. Ngita naglaing Dios, tawag og Dios Dios mga kaigsunan. Suma si Moises nga ningadto sa bukid sa Moria mga kaigsunan aron paghalad. Unya kini ni ang 40 ka adlaw, 40 ka gabi didto siya mga kaigsunan. Apan sa paglugsong pa niya human sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi, iyang nakita didto pa lang siya sa layo pa no. Didto pa sa ibabaw sa tiilan sa bukid nga nagsayaw-sayaw ng mga katawhan ug naghapa-hapa na, nagsimba na sa ilang gihimo nga Dios nga mao ang bulawan nga baka mga kaigsunan. Ingon ana kang ngilngig ang mga tao no sa Israel mga kaigsunan. Perting sukuan ni Abraham o ni Moises ug iyang gilabog ang papan nga bato didto gikulit ang napulo ka sugo sa Ginoo mga kaigsunan. Gumikan siyang kalagot, gumikan siyang kasuko. Suko mga ganyan tao unsa pa kang Ginoo nga ilang gibinuangan. Nagsimba na sila aglaing Dios mga kaigsunan. Mao na nga wa na kay ang tuyo sa Dios mga kaigsunan nga dili laman kadtong natawhana kundi ang yang gugma alang sa tanang katawhan sa tibok kalibutan. Brother Rek no giklaro kana diha sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 16. For God loves so much the world that He gave His only begotten Son, so that he who believes in Him shall not perish but have eternal life. O kana ang pulong sa Ginoo nga kining tanan nga katawhan dili lang katong iyang pinili sa una kundi ang katawhan labi na nga kadtong nag-ilah kaniya nga siya mao ang matuod nga Dios. Busa siya usab magahatag og panalangin og magaprotektar no ngadto kanila nga nag-ilah kaniya. So mo kana Brother Rek atoy katubag sa imuhang mayong pangutana nga naay pinili sa Ginoo og dili man gyud nato makuha no nga balibaran ning kamatuoran nga siya adunay pinili og kinsa man pod no sama usab kanato mga kaigsunan nga diin bisan tinud na kay pinili pero mura na ka og salikway. Wow, mao po na nga imong pagabuhaton sama sa atong gibasa mga kaigsunan sa Oseas kapitulo 1 no. So mana nga karong kabaguhan of course ang iyang pinili mao na ang iyang simbahan. Ang iyang matuod nga katawhan nga nag-ila kaniya no sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nay pinili mao man ay pulong iglesia, the chosen people of God who believes in Him no nagtuo diha kaniya. So kita na ang pinili nga katawhan sa Ginoo sa bag-ong tugon mga kaigsunan. All right, good evening. Good evening usab kanimo Brother Bujungan Vicente. All right. Good evening Brad Adam Amper watching from San Fernando. God bless you. Okay, God bless usab kanimo Brad G Craste. Okay. Salamat kaayo no. Watching from good evening Brad Adam og mga listeners watching from Talamban, from Marian Ardina. Salamat kayo. God bless kanimo sister.